The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. 2 Peter 3:9, the Lord is not slack concerning his promise, as some count slackness, but is long-suffering toward us, not willing that any should perish, but that all should come to repentance. Isaiah 60:1-2, arise, shine, for your light has come, and the glory of the Lord is risen upon you. For behold, the darkness shall cover the earth, and deep darkness the people. But the Lord will arise over you, and his glory will be seen upon you. James 5:7, therefore be patient, brethren, until the coming of the Lord. See how the farmer waits for the precious fruit of the earth, waiting patiently for it until it receives the early and latter rain. Habakkuk 2:14, the earth will be filled with the knowledge of the glory of the Lord, as the waters cover the sea. 1 Corinthians 15:3-4, Christ died for our sins according to the Scriptures, and that he was buried, and that he rose again the third day, according to the Scriptures. Sa dili pa kita magkapadayon, sa ato pagtuon sa pulong sa Diyos ning adlaw, let us first examine our conscience, our soul, kung na ba kita mga salang nahimo ning adlaw, kinahanglan nga ato kining isugid ngadto sa atubangan sa Dios. Of course, wa may pugos niini apan pasidan-an lang kita sa Dios. Pinagi sa iyong pulong diha sa 1 John 1:9, if we confess our sins, He, God, is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Now, for you unbeliever, the issue you face is by using your free will, aron ikaw makahimo sa labing mahinong danong desisyon nga imong mahimo sa tibuok mong kinabuhi, ang desisyon sa pagtuo kang Ginoong Jesucristo ingon nga imong manluluwas. Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Acts 16:31. Busa, magampo tag karon sa hilom. Let us pray. Bala na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo na tanan sa imong pagdala ka namo ning dapita sa magkausapa. Aron kami makapadayon sa among adlaw-adlaw nga pagtuon sa imong pulong. Ning adlaw ubani kami, lamdagi kami, pinagis pagtudlo ka namo sa balang Espiritu Santo sa imong kamatuoran. Tangtanga ang mga babag nga niya sa mga una aron kami makapunting, makatutok lamang sa among pagatun-an nining adlaw. Salamat niya among Bible study through the YouTube. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Well, may adlaw sa tanan atong mga subscribers, atong mga higala, atong mga igsoon diyan ni Kristo or fellow believers. Welcome na usab niining atong pagtuon o ganiya kita bag-ong pagtulunan nga atong tutukan o duputan. So good karon ato ning giuluhan og
Apostasy, believer's occupational hazard. Okay? Akong balikon. Apostasy, believer's occupational hazard. Okay. So, mo niya itong sugdan ini adlaw. Okay, ang mao kini ang atong uluhan. Doktrina nga bahin sa apostasya nga, well, by the way, ato nang hubaron kining pulong nga apostasya. Okay? Ang original gyud nga Grigong pulong apostasya. Combination kini sa duha ka mga Grigong pulong, apo og stasia. Ang apo nakahulugan kini og away from, departing from, nagkahilayo gikan sa. Okay? Og ang stasia, stand, pagbarog. So sa ato pa, kung atong tapuon ka na, nagkahulugan kini og pagbarog nga nagakalayo sa. Well, of course, nagakalayo gikas kamaturan. Mao na ang apostasya. Okay. So, unas tanan. Of course, ang in English, ning apostasya is apostasy. Okay? Naon sa may definition o kahulugan nining pulong apostasya? Well, ikaduha, unsa may sinugdanan o ingnon ta origin nining apostasya. Unya, ang ikatulo, ang sinugdanang kasaysayan o historic origin sa pag-alsa sa mga manulunda o angelic revolt bantok sa Dios. Uban sa pipila ka mga detalye, bahin o nahilambigit niya na nga hitabo. Okay? O na ikatulo. Ang ikaupat, ang sinugdanang kasaysayan sa nahitabo nga apostasya sa kaliwatan sa tao, gumikan sa pagsupil nila ni Adan ug ni Eva, ang atong unang ginikanan. Pagsupil nila sa ginidili sa Dios nga bunga sa kahoy sa pag-ila sa maayo sa dautan. The fruit of the tree of the knowledge of good and evil. O kanto misangpot tungod sa ilang pagsupil, misangpot kini sa ilang pagkalaglag. Man's fallen condition. O ato kini mabasa diha sa Genesis Kapitulo 3. Kaya mo ni kaupat. Ikalima, ang apostasya sa usa ka dili magtotoo, the apostasy of the unbeliever with its two distinct but interrelated aspects. Tanan, ang apostasya sa dili magtotoo ngadto sa matngon niya nga naay Dios. The unbeliever's apostasy toward God consciousness, o kini ana na ito mabasa sa Roma 1:18-28. Ingon man diha sa Salmo 19:1-6. And we saw an aspect niini diha sa mga buhat Kapitulo 17, versikulo 22-24. Karon, ang ikaduhang aspito nga ingnon ta interrelated aspects, mao ang apostasya sa dili magtotoo kinsa negatibo sa iyang pagtagad, is negative in his attitude ngadto sa maayong balita sa kaluwasan. Og mao kanay gisaysay diha sa mga buhat Kapitulo 17, versikulo 22-34. Karon, dinhi sa 2 Tesalonica, Kapitulo 2, ani ay maingon ta nga dili kasagarang bahin sa epistles, nga diin ang kadaganang bahin niini mga pagpanagna prophetic nga nagahisgot kini sa giingon nga man of sin
ang pasabot ang Antichrist sa ulahi nga mga adlaw sa panahon sa mga Hudyo. So, dihas versikulo 1 sa 2 Tesalonica Kapitulo 2. Ang in English nga version ini nagkanayon og we beseech you or encourage you, brother, fellow members of the family of God, these believers in the church of Thessalonica, nga diin si Pablo spent 3 weeks and he led dozens of them sa pagtuo kang Ginoong Jesucristo. Ug dayag na lang ang pagkalagot sa mga Hudyo tungod nini ang labihang pagkanegatibo sa mga Hudyo. Nga didto sa ilang sinaguga dito sa siyudad sa Thessalonica, labihan sa pagkabangis, so savage, ug labihan sa pagkapintas, ug kasalbahis nga buot nila yung patyon gani si Pablo. Busa, ang mga magtutuo dito sa simbahan sa Thessalonica, mipada kang Pablo ngadto sa habagatang dapit. Gipaadto siya sa Bria, apan midang atra siya dito sa Athens. Nga diin gisaysay sa libros mga buhat, Book of Acts, ingon nga background sa pagsulat ni Pablo niining duha ka epistula dito sa Thessalonica. Now, dihas primero Thessalonica, Kapitulo 2, versikulo 16, ngadto 17. Siya miingon, gaamong gipaningkamutan sa makadaghang higayon sa pagbalik sa Thessalonica, apan wa may tabo sanglit ang paagi nga gamiton ang negatibong kabubuton sa mga Hudyo nga dili magtutuo. They could have murdered Paul kung naibalik pa siya ditong mao nga siyudad. Mo kadtong magkutoy paagi ni Satanas, agi og babag o pagdaot niya sa geographical will ni Apostol Pablo. Now, og mao nga kadtong hitabua usa na kapagmatngon o pag-ila sa mga kaliwatan sa tao bahin sa malipaton nga mga paaging Satanas nga iyang babagan kitang mga magtutuo. You see? Kini iyang pag-abuhaton ngadto sa mga kaliwatan sa tao nga mga negatibo ug niining bahina ang mga Hudyo nga dili magtutuo. They were unbelievers. So, they were producing this environment o kahimtangan dito sa siyudad Thessalonica, ang siyudad nga diin dili pa makaadto si Pablo aron unta makatudlo pa siya dugang doktrina dito sa simbahan sa Thessalonica. So, unsa iyang gihimo? Iyang gisuwat kining duha ka mga epistula sa distansya og unom ka buwan, 6 months. Apan, mientras tanto, dinhay mikalat nga mini nga mga fake news. Dihay mikalat nga mga fake news bahin sa tukmang higayon sa ikaduhang pagbalik ni Ginoong Jesucristo ug bahin sa higayon sa pagsaknaw, rapture of the church. Ug kining maong false information, mini nga mga kasayuran, miabot sa pagkasayo ni Pablo. Ug busa, ang Dios Espiritu Santo mihimo og paggiya kang Pablo nga iyang isuwat bahin niini didto sa iyang tulo ka mga chapters sa ikaduhang epistula, pipila ka mga detalye sa mga pangitabo bahin sa Antichrist. Ingon man ang mga higayon nga kini siya mitungha. So, sa versikulo 1 miingon siya og I beseech you, brother, by the coming of our Lord Jesus Christ,
and by our gathering together unto Him. Usa ka paghisgot kinibahin sa sakgaw sa simbahan. Okay? The resurrection of the church. Nga kini, it's covered in 1 Thessalonians chapter 4, 16 and 17. The Lord Himself shall descend from heaven with a shout, with the voice of the archangel, and the trumpet of God. And the dead in Christ shall rise first, and that we who are alive and remain shall be caught up together with them in the clouds to meet the Lord in the air, and so shall we ever be with the Lord. Amo na pagsakgaw, rapture. Noong panahon sa simbahan, the church age, mangutana ko nimo, misugod kanu sa? When did the church age start? Well, ang tubag sa Adlos Pentecostes, the day of the Pentecost. Okay? Tuig kadto nga 30 Anno Domini, 30 AD. Now, niadtong tuig 70 Anno Domini o AD, buwan kadto sa Agosto, nahitabo ang pagkaguba sa siyudad sa Jerusalem. Ug kadtong hitabua was considered as a major event. Dako kadtong hitabo sa Palestina. Apan tuig 30 Anno Domini, ang Israel ingon nga nasod gihikling na niining higayon na isip punduhanan sa mga doktrina o paagi sa Dios sa pagsangyaw, evangelistic mechanism. Sanglit, yan ang adlaw sa Pentecostes. Adunay bag-ong hugpong sa katawhan nga namugna. Ug ang maong hugpong mao ang atong gitawag og simbahan. Ang lawas ni Kristo nga gilangkuban sa mga magtutuo made up of believers, mahintil man o mahudiyo. O kini ang hugpunga sa pundok sa mga katawhan, talagsaon na kining matang. And this is in the intercalary period, talis ika kan uman og siyam, 69th, ug sa ika kapituan nga semana, 70th weeks sa Daniel kapitulo 9 versikulo 24 ngadto sa 27. Og of course aniya naman ta karon sa ika 2,000 kapin ka katuigan ning panahon sa simbahan. Ug ang terminating event sa panahon sa simbahan, church age, mao kadtong bag-o ko lang quote kung kabahin sa pagsakgaw sa simbahan, ang Ginoo moabot na. O kini hitabuag giingon nga imminent. Okay? O mudangat gyud, mao na pasabot sa imminent. Imminent kini sa simbahan. Dili imminent ngadtos Ginoo, sanglit tukma man gyud ang iyang pagkahibaw ni ining hitabuha. Kaya nga naman, tungod kay ang iyang pagka-omnisyente nasayod man sa tanang hitabo, tanang hitabuan o panghitabo. Ang mga anghel o manulunda, wa gani kini sila mahibaw kung kanusa kining hitabua mahitabo. Ug busa, ang mga magtutuo labaw ng wa mahibaw anus agyud mo dangat o mahitabo kining maong pagsakgaw sa simbahan. This is undated. Why pizza? Apan, ang minungdanon mao nga, dili importante may bawas mga magtutuo kung kanus agyo ni hitabuan mo abot. Sanglit, nasayod man tang mga magtutuo nga, mahitabo yun kini. Ug nga makaandam kita sa di pa kini mahitabo. Kasabot ka? And with regards to this, anaay duha ka pamaagi to mechanisms of preparation alang sa atong kahimtang na unya dito sa eternidad, in the eternal state.
Ang una niini, of course, mao ang pagdawat kang Ginoong Jesucristo ingon nga manluluwas. Mao ka ng paagi aron ang usa ka dili magtotoo makaandam alang sa eternal state. Sanglit sa madugay sa madali, kitang tanan mo adto na mas eternidad. Ug actually, ani naman gani kita karon sa eternal state. Kaya kini kung atong panahon karon is just a real small segment out of eternity. Do you know what I mean? Sa diyang gibuhat kita, paminaw, niyadtong panahon gibuhat kita, gibalhin na kitang daan ngadto sa eternidad. O ngani alang kita ning panahon na sod sa kaliman o sa usa ka gatos makahigayon nga paglibot sa adlaw ug human na out we go to eternity. Correct? Now, ang bugtong paagi, the only way alang sa usa ka dili magtotoo sa pagpangandam alang sa eternidad, mao ang iyang pagdawat kang Ginoong Jesucristo ingon nga manluluwas. Sanglit, ang alternatibo, the alternative is to reject. Pagsalikway niya kang Kristo ingon nga manluluwas. O ang iyang paghidangat sa panginabuhing hinukman ug sa iya ng pag-spend eternity nga sunugon siya dito sa linaw sa kalayo. Apan, technically, inig kamatay sa unbeliever. Ang iyang kalag mo adto sa torments. Itawag nato sa Visayan kasakitan. Sakalit. 1 second and ang kapaspason ba? 1 second. After he dies, ugmaw ka na ang dapit nga painit-init na warming up spot alang sa ikaduhang paghukom, second resurrection. Ang iyang pagbalhin na ngadto sa dakong puting trono sa paghukom, great white throne judgment, nga naa mabasa sa Pinadayag Kapitulo 20, versikulo 11 ngadto sa 15. Ug diha sa great white throne judgment, pakitaon kini siya ug ipasundayan ngadto kaniya ang iyang pagsalikway kang Kristo ingon nga manluluwas. Nga mao kadto ang sala nga dili mapasaylo, the unpardonable sin nga iyang nabuhat, he has committed. Nga atong masayran kining maong matang sa sala, diha ta mabasa sa Mateo 12, 31 ug 32. So, the reason why people spend eternity in the lake of fire is because they rejected Christ as Savior. That is the unpardonable sin. Mo kanay sala nga dili na mapasaylo. Sabta gina. Ug busa, ang ngan sa dili magtotoo, the name of the unbeliever, dili makit-ang naisulat dito sa basahon sa kinabuhi. Cannot be found. His name cannot be found written in the Lamb's Book of Eternal Life. Ug busa, gikan didto sa Great White Throne Judgment, ang dili magtotoo, itambog na kini siya didto sa linaw sa kalayo, to share the judgment of the devil and his angels, the demons, burning in the blackness of darkness, in maximum pain, kinapaitang kasakit, ug pagsakit, torture, ug kanang kahimtanga hangtod na sa kahangturan. Suma pa kana sa Revelation 14:9 ngadto sa 11 nga nagaingon sa in English og the smoke of their burning ascends forever and ever. They have no rest day or night. It's going to be so horrible, labihan ka ng pagkamakalilisang. Jude describes it this way. Okay? They are in the blackness of darkness forever. Anay pag-ago, there will be weeping and gnashing of teeth.
pagkagot sa pagangipon. Sa English pa, there's going to be biting of teeth to attempt to assuage the pain. Aron pagpaminos kunuhay sa kasakit. Mo nagiingon og they're going to have an eternal lockjaw. Og niya pa, why bisag kinsa ang makahimo sa pagtabang kanila. O sa pagtabang, okay, why bisag kinsa ang makahimo sa pagtabang kanila. Og kanang agu kini sila sa pag-agwantas kagrabe sa kasakit. Naapagid sila sa pag-antos sa hingpit nga kamingaw, total loneliness ug total depression. Kaya wa kini sila Kristo sila kinabuhi. Wa kini sila paglaom. Wa kini sila kinabuhing dayon. Ug ila magisalikway ang gugma sa Dios. Ila magisalikway ang grasya sa Dios at the point of the cross. Sa di madugay, ila nang atubangon ng pagkamatarong ug ang hustisya sa Dios in the eternal state. Sharing, muambit kini sila sa paghukom sa yawa o sa iyang mga demonyo. Suma Juan 16:11, Mateo 25:41, ug pinadayag 20, versikulo 10. Ug busa, ang paagi nga usa ka dili magtutuo makaandam siyang kaugalingon alang sa eternal state is for him to receive, to believe in the Lord Jesus Christ as his Savior. Ug way laing paagi sa pag-andam, gawas lang gyud niya ng paagiha. Sabta gina. Ug ang worst way for a member of the human race to die, ang kinagrabihang paagi sa pagkamatay ni bisan kinsang sakop sa kaliwatan sa tao, mao ang pagkamatay ingon nga dili magtotoo, to die as an unbeliever. There's no worst and wrong way to die. Wala. Andun nalay duha ka matang sa mga tao ning kalibutan. Okay? Not female or male. That's true when it comes to gender differentiation. Apan, doon nalay duha ka klaseng mga tao from the standpoint of the spiritual condition. And that is, ang magtotoo ug ang dili magtotoo. Now, ug ang kinagrabihang matang for any member of the human race to die is not to die having his head cut off, lungguas liog, dili ang pagkamatay maligsan og pison, dili ang pagkamatay gumikan sa cancer o gumikan sa grabing disgrasya o mamatay siya sa COVID-19, kundi dili ang pagkamatay sa non-believer, ingon nga dili magtotoo. That's the worst. Ibaw ka ba nga, no? Tungod kay ang resulta niya ng kamatayon sa usa ka di magtotoo, maong pag-antos nga wala na ipagkatapos. Eternal suffering, torments, great white throne judgment, ug dayon ang linaw sa kalayo. Mao kanay abutan, dangatan o destino sa usa ka di magtotoo. Wa ta mahimo niya na. Niya kini sa pulong sa Dios tanan nga tong gihisgutan. Ug wa na kanay pagkatapos kanang ilang dadangatan hangtod sa kangturan na kanang ilang eternal suffering. Wa na kanay pagkatapos hangtod na kana sa kangturan ad infinitum. Forever and ever and ever and ever and ever and ever and ever. Therefore, ang worst way to die is to die as an unbeliever. Now, makaamgo ka niini, kini ang mensahe sa pulong sa Dios bahin sa mayong balita sa kaluwasan. Now, there are two ways for believers to depart from this life. One, pinaagi sa iyang pagtuman by having executed the will of God
and hence iyang gituman ang divine viewpoint purpose for his life. Ang tuyo o kabubuton sa Dios iyang kinabuhi. Dinhi sa phase 2 sa plano sa Dios. 2 Timothy 4, 7, and 8 nga diin si Pablo nagaingon og, I have finished my race course. I have guarded the faith. Henceforth, there is laid up for me a crown of righteousness, which the Lord, the righteous judge, shall give me at that day, niya ng adlaw, and not to me only, but unto all them also that love his appearing. Apan kini si Pablo got distracted nga it cost him upat ka tuig out of his life tungod kay napadpad man siya sa sayop nga dapit for all the right reasons, namely dito sa Jerusalem. Kay gumikan sa kainit sa iyang tinguha nga maluwas unta ang mga Hudiyo kay kasagaran kung mga magtutuo in apostasy will wind up musangko lang yun in the wrong place for all the wrong reasons, for all evil silang kinabuhi. In Paul's case, sa bahay ni Pablo, opposite ang iyaha. He overrode the will of God. Ang gitawag og geographical will of God alang sa iyang kinabuhi. O miadto gyud kini siya sa Jerusalem bisan og buot sa Dios nga first of all, gimanduan gyud kini siya sa pag adto sa kasadpang dapit sa Espanya, west of Spain. He eventually wound up ditong dapitaw, mihimo siya dito pag-minister sod sa kapidaan katuig, and secondly, on his way paingon sa Jerusalem, giatagan kini siya maingon tang threefold warning. Ayaw adto dito. You're gonna lose your freedom. Apan he overrode it, ug miadto gyud kini siya dito. So, sa nitabo, he wound up in the wrong place, nahigawas na, outside na siya sa giingon taog geographical will of God for the right reason. Buot lagi niyang maluwas unta lagi ang mga Hudiyo. Apan, dili man kang Pablo kadto nga ministry nga moadto siya sa mga Hudiyo. Apostol siya sa mga Hintil. He was the apostle to the Gentiles. Ug samtang dito siya sa Jerusalem, wa niya sang yawoy bisag usa lang ka Hudiyo, hapit na gyud unta siya mapatay. He was almost murdered. Busa sa dihang nadiskubrihan sa iyang pag-umangkong laki bahin sa planos pagpatay kaniya. Iya kinigisultihan ang kapitan sa tigbantay o gwardiya o kinis Pablo gida sa huge military guard, ang cavalry paingon ngadto sa Caesarea. O gibilanggo siya dito sons 2 ka tuig, 2 years. Ug pagkaumas 2 ka tuig niya nga pagbilanggo dito, gibalik kini siya sa Jerusalem nga it should have been a death sentence. Nga diyan ang itawag og kangaroo court sa mga pangu sa relihiyon dito sa Jerusalem. Gigamit ni Pablo ang iyang pagka-Roman citizen. Karuman hon man po siyang lungsuranon man sa Roma o sa iyang final authority nga mao ang pag-apilar kang Caesar nga mao ta kini siya mo handle sa iyang kaso. O mao'y hinungdan nga ubos sa balaod sa Roma under the Roman law, gitugutan siya nga makaapilar kang Caesar. Ug busa, gilulan kini siya gikan sa Caesarea paingon sa Roma, unya din hato'y pagkalunod. There was a shipwreck dito sa Malta. Ug nahidangat ragid siya sa kaulahian dito sa Roma. Ubos sa house arrest. O toward the end of that period of time,
mitunga kining 5 ka mga prison epistles. Ug siya miingon diha sa Hebreanon 13, pray for us because the Roman policy mao nga if you are getting toward the end of this 2-year period, human sa kawaluan ka buwan, 18 months, musugod kini silang timbang-timbang kung naabay posibilidad nga mutungha ang mga magsusumbong, mga accusers, ug ang mga Hudiyo, o may tinguha nga mutunga dito sa Roma aron sa pagkiha ni Pablo tungod niya itong quote, religious charges, end of quote. Agi o gamit, yan ang maong terminolohiya. Moingon unta kini si Cesar, unsa man ninyong gibuhat nako, pahawa mo. Pangsipaon unta ni sila gikan sa hukmanan. Si Pablo, nasayod ni. Ingon man ang mga Fariseo, ugway mipakita dito sa Jerusalem. So, miingon siya, pagampo mo, kay naay kahigayunan nga buhian ko sa dili na madugay. Ug busa, toward the end, itong gidugayon nga 2 ka tuig, iyang gisuwat kining 5 ka prison epistles nga usani ini mao ang Hebreanon. Ug sa diha gibuhian ni siya, miadto siya sa Espanya. Apan nawagtang ang 4 ka tuig sa iyang kinabuhi. He did everything he could, pinaagi sa iyang pagsangyaw by way of evangelizing. Samtang dito siya sa Caesarea, suds 2 ka tuig. Ug sa dito siya sa Roma, nagtudlo siya sa pulong sa Dios, ubo sa house arrest. Bisan usa kadto ka restricted ministry, apan nakapadayon sa pagbuhat niini. Apan he recovered from it. Ug mituman siya sa pag-execute sa kabubuton sa Dios sa iyang kinabuhi. Ang giingon ta og operational will nga mosangpot ngadto sa functional and geographical will of God sa iyang kinabuhi. Ug mo hinungdan nga iyang natuman ang Diyos nung katuyuan sa iyang kinabuhi. The divine viewpoint, purpose of his life. To recall, ang gihinomdom sa ato nagitunan ingon nga mga doctrinal believers, dunay 3 ka kategorya sa kabubuton sa Dios. Ang una, operational will of God. Hinomdom kapabani ini atong gihisgutan naman eh. So that's the first, operational will of God. Mao kini gitawag og faith rest life. Kinabuhi kini nga may pagtuo nga nagdala og pahulay. O na define nato sa Binisaya. Now, ang magtutuo nga na nag-iya og divine viewpoint mental attitude, karon ana na siya sa bahin sa iyang kinabuhi, nga din makahimo na siya sa paghimog husto, tukma, ug maayong matang sa desisyon. Right, proper, good decision. He is in a position now of making right and good decisions. Nanagiya na siya og gahom sa paghihimo og mga maayong desisyon. Ingon man, ana na siya ay doctrinal nga kaligon, doctrinal courage to make good decisions. O kini siyang magtutuo, nagakinabuhi na o kinabuhing kahimutan sa Dios. He lives his life that's pleasing to God. Sumapa sa Hebreanon 11:6. Without faith, without the faithless life, to please God is impossible. It cannot be done. Dili ka na mahimo. Now, the four things, 4 ka mga butang, diya sa Hebreanon nga dili mahimong mabuhat, that's impossible to do, mao kini mosunod. Una, it's impossible for God to lie. Imposible nga mabuhat sa Dios ang pagpamakak. Hebreanon 6:18 ug Hebreanon 6:4 ngadto sa 6. Ikaduha, imposible usa ka magtutuo
nga nagapatuyang sa paglunang sa pagbuhat og personal nga mga sala sa iyang kinabuhi, imposible nga makigambitay siya sa Dios. Kay he is out of fellowship kung naa siya mga personal nga mga sala. Imposible. So, mo na ikaduha, ikatulo. Imposible nga ang dugo sa mga baka o kanding makahugas o makatangtang sa sala. Sanglit, they are on the wrong level of creation. Ikaupat, imposible mahitabo. Kining ikaupat. Fourth thing that's impossible. Imposible sa usa ka magtotoo ang pagpahimuot sa Dios. Gawas lamang pinagis iyang paggamit sa iyang pagtuo. That is the faith-rest life. So, niya kining operational will of God. O, this leads to good decision-making. Ano naman ka ba nga? All of life is decision-making. You see? So, kining operational will of God, this leads to good decision-making uban sa iyang divine viewpoint, mental attitude. O pinagi niini, ang magtutuo makatuman siya sa nagkalain-laing aspeto, different aspects sa functional will of God, ingon man sa geographical will of God. Mao kini ang tulo ka kategorya sa kabubuton sa Dios alang sa magtutuo for the believer. Ug sa dihang mabuhat na kini sa magtutuo, nan diha niya matuman ang divine viewpoint nga katuyuan sa iyang kinabuhi. Unsang tuyo sa Dios sa kinabuhi sa magtutuo? Tubag ang pagtuman sa kabubuton sa Dios to execute the will of God. Now, there are two sides of the same coin. Maingon ta. Kung mahinungdan, ang atong Ginoo diya sa Mateo 16, ang atong Ginoo misulti nga kang Pedro sa dihang kinis Pedro mipugong sa atong Ginoo sa pag-adto sa Jerusalem ug sa pag-agi sa pagsakit ug sa pagkamatay alang sa mga salas katawhan. Alang kang Kristo, mao gitong bahin sa functional will of God alang kaniya. Niingon siya kang Pedro, get thee hands, Satan. Iyang gitawag si Pedro og Satan. Kung siyang pagsulti ang Pedro sa ingon nga pagkasulti, he was not confused about Peter's identity. Naibaw siya sa kalahian ni Satanas o ni Pedro. But iyang gi-identify kini si Pedro og Satanas. Kita nimo? Iyang gitawag kini si Pedro og Satanas tungod kay si Satanas migamit man ni Pedro binagi og human viewpoint. Tawhanong pangunahuna sa iyang dautan. Evil ingon man sa historical impact. Sa iyang makaguba ang historical impact ngadto kang Kristo. Of course, gihikling o isalikway maninuon kadto ni Ginoong Jesucristo busa wa kini makabalda kaniya. But si Satanas migamit kang Pedro sa tuyo nga mabalda o mahasol o linga o mapugnan si Ginoong Jesucristo sa pagtuman sa kabubuton siyang amahan, namely ang iyang pag-adto sa Jerusalem. Mao na geographical will. Aron pagtuman sa ingnon tang apex o kinatumyang bahin sa functional will of God nga mao ang iyang personal nga kamatayon dito sa krus. So mo itong giingnan ni Ginoong Kristo kini si Pedro, you sure are stumbling block to me, Peter. Nahimog yung kang dakong babag ka na ako, Pedro. O nagisulti sa atong Ginoo nga itong Pedro. Nya gidugangan pag yun ingon ni Kristo si Pedro, nagawas ka na sa imong pagkigambitay sa Dios, Pedro. You're out of fellowship, Peter. You are in carnality. Uban niya ang imong tawhanon nga pangunahuna and historical impact. Tungod kay Pedro, wa ka magunahuna sa mga butang nga iya sa Dios. You're not thinking the things of God.
Pedro, wa ka magtan-aw sa kinabuhi on the divine viewpoint. Nagtan-aw ka mas kinabuhi on the human viewpoint. O busa, anaa kas pagkakarnal. Nagalakaw kas kangit-ngit, you are walking in darkness, you are spiritually blind, o nagapagawas ka o mangilad o daotang influensya, evil influence, ngari ka nako. Kung atong makita din kung atong Ginoo migamit nining hitabuha sa iyang pakigaharong kang Pedro, agi og pagpahinumdum kanatong mga magtotoo nga kini ang tagamtaman ni bisag kinsang magtotoo nga mogamit lamang sa mga tawhanong pangunahuna, human viewpoint of life rather than divine viewpoint thinking. Nan, kung kita mga magtotoo, buot magkatumas giingon ta og functional will of God, ug magmadinaugon kita sa atong Kristohanong pagkinabuhi, nan, si Kristo mi-emphasize sa pagkamanungdanon sa pagpanag-iya og Diyos nung pangunahuna, divine viewpoint thinking, nga atong gamiton sa atong kinabuhi, ingon nga mga magtotoo. Bitaw nag-iingon diha sa pulong sa Diyos, if anyone desires to follow after me, to come after me. In the conditional clause kana, our Lord set up, miingon siya, if, mo kana ang prothesis, if anyone desires to come after me, and that desire there, that's a reference, naghisgot ka na og positibong kabubuton, ngadtos kabubuton sa Diyos. That is where success starts. Anha diya magsugod ang pagkamadinaugon. And that will take the believer ngadto sa pagkaton sa pagtulunan sa pulong sa Dios. Dinhiyo na nato uno nga kining paghisgot ni ini atong ipadayon kini ugma. Ayaw sipyat sa pagsunod ni ini sa sumpay ni ini. Magampo ta. Balahan na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo nining imong patinaw ka na mo, bahin ni mga pulong nimo nga mga kamatuuran nga sarang na mo magamit sa mong adlaw-adlaw Kristohanong pagkinabuhi. Mao kini ang gahom nimo. Kaya mong gisangkap ka na mo, grasya kining tanan, dili kami takos, mudawat ni ini apan nakapadayon ka sa imong pagkamatinumanon. Salamat sa imong grasya na kami pagbalik ugma dinhi aron kami makapadayon in our spiritual momentum to advance in our Christian life, to be pleasing to you and be able to fulfill the operational, geographical, o tanan nga imong kabuton, nga imong pahiluna diya sa imong mga pulong. Salamat ning tanang grasya sa ngalan ni Ginoong Kristo. Amen.